Gitinaw ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga ang paggamit sa ASEAN-themed tarpaulin sa South Road Properties o SRP o sa lamang katemporaryong lakang samtang nagpadayon ang dugay ng problema sa basura sa mga lugar. Matod sa Mayor, kapin 25 katuig na nga nagtapok ang mga basura sa SRP o dili kini mahimong mahuman lang sud sa pipila ka adlaw bisan pa man sa presensya sa upat ka bakho sa DPWH nga nagtrabaho matag adlaw. Gipasabot ni Archival nga ang tarpaulins dili aron tabunan ang problema kundi aron madumala ang kahimtang sa lugar atol sa usa ka dakong international nga kalihukan sa ASEAN samtang nagpadayon ang cleanup operations. Gidugang sa Mayor nga halos 200 ka adlaw pa lang siyang naglingkod isip Mayor sa siyudad sa Sugbo ug iyang gihangyo ang publiko og pasensya nga ang tarpaulins temporaryo ra samtang gitumong sa siyudad ang long-term nga kalimpyo. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7, Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.